Nganong kasagara nga dali maghikog ang isa ka lalaki i-compare nimo sa isa ka babae. Daghang rason kung nganong ang usa ka lalaki magpakamatay kung naay problema o depresyon. Dili ni tungod kay mas huyang ang lalaki kaysa babae. Dili tungod ni sa kombinasyon sa kultura, emosyon ug paagi sa paghandle sa stress. Una, kultura ug expectation sa isa ka lalaki. Sa daghang lugar, ang lalaki gitudloan nga dili mohilak, magpakaisog ug dili magpakitag kahuyang sa kadaghanan. Tungod niini, gitago sa lalaki ang iyang emotion. Imbis na mangayo og tabang sa kadaghanan, tago-taguan hanoon ang ilang gibati hantod nga kini mobuto unya dili na mapugngan. Ikaduha, dili kabalo mo express sa iyang gibati o emosyon. Kay kasagara ang lalaki dili gyud siya mo express or mo expose sa iyang feelings diha sa ubang tawo. Example, kung naay problema, dili na mo share sa iyang friends or sa iyang family. Nga mao'y hinungdan nga magpabilin ang stress sulod sa iyang dughan. Nga mao'y hinungdan sa iyang depression. Ikatulo, mas kusog ug diretso nga pamaagi. Sa statistics, ang lalaki kasagara mo pili og mga lethal kung mag-attempt. Nga mao'y hinungdan nga mas taas ang chance nga mapadulong sa suicide. Kaupat, paglikay sa tabang. Mas gamay ang lalaki nga moadto sa therapist, inom og tambal, mo-approach og mga support groups. Kay bisa na sila anxiety disorder o depression, kasagara ilahara gyud nang i-ignore. Kalima, pressure sa responsibilidad. Daghang lalaki nga nagdala sila og pressure. Kinanglan sila nga mo-provide kay sila ang provider. O kinanglan pud sila nga lig-on pirmi. Kumapakya sila financial, relasyon o trabaho, dako kayong impact sa ilang self-worth. Busa kung ikaw aduna kay kaila nga na-depress, naglisod karong panahon na, ayaw pugni ang pagbati, iistorya gyud. Pangayog tabang advice sa imong nga tawo nga masaligan, nga mga amigo ug pamilya. Mas maayo maadto ka sa mga professional kay para ma-handle nila, matagan kay og saktong advice. Ug labaw sa tanan, hangad sa langit kay walay imposible. Busa kita mga lalaki dili kinahanglan nga magpakalalaki jud ta. Usahay kinahanglan po nato muhilak ug usahay kinahanglan po nato dawaton ang tabang gikan sa atong palibot. So, God bless. Padayon lang.